Choy, diha ra na nasa taas tong bisyo. Og akong ipakita ninyo ang kagahapon kumpara karon. Gikan sa di old imong giatiman bisag tugnaw bisag ulan. Imo jong gipaninguhaan nga dili mamatyan. Diha ra matagbuntag painitan gabi pasilungan kay mahadlok me sa inyong ginikanan. Diha ra usahay kapoy usahay way tulog pero malipay ka nga makit-an nimo nga sila nga lig-on ug walay sip-on. 5 ka bulan sa pag-atiman nga puno sa oras, gugma ug kahago. Di ilang piso ang naa sa imong atubangan kung dili pangandoy nga makawagtang sa imong kakapoy. Diha ra way kasiguruan nga mambuhi silang tanan pero kada adlaw nga umaabot imo silang gipaningkamutan nga dili maibanan. Nagbudget sa pagkaon atong giapod-apod bahalag magkalisod. Kapoy na pero di nato pasagdan kay ang atong kagustuhan anaara sa atong atubangan. Diha ra paingon sila nga ang breeder igor sa pag-atiman pero wa sila kay balo sa responsibilidad o gipitik sa ilang dughan o gisayunan lang ang mga buang ug ang akong tingog mura nag-expediensan. Diha ra ug karong dagko na sila are na mo ug pangayua. Diha ra salamat ug may buntag ang inyong lingkod Coach J Game Farm nagbarog.